higala sa makausapa magkauban na sa kita adlaw nga Sabado unya usa ka oras kita nga magaisgot kahimtang sa atong mga tagsatag sa kabarangay sa atong lungsod sa atong probinsya. Of course apil nato ang atong tibok nasud nga Pilipinon nya buenas kayo ta karong Sabado no. Dugay-dugay nagyud kong pamugos ani nga maka-guest sa ato nga tulumanon kay ang kadaghanan karon sa mga tulumanon apil ako makapangutana nga duna di ay vice mayor nga nang Lansar nagtuo sila nga nagidusar kanang matud pa sikat na kaayo nga kandidato apan duna gyud nangahas nga mubangga kanila. So karon taon ako na ipaila-ila kaninyo nya ning tungora ay kumusta mga friends nato sa DYMA 100.9 FM nya live kita karon sa Facebook, of course ang ato nga cable TV channel 2 from Lela up to Ubay. So bani ako ninyo ning usa ka oras nato nga tulumanon. Kumusta ka? Okay, kita maglangan mga higala. Ning tungora, mapagabuhon ako nga magpaila-ila kaninyo. Ang karon gud niya ako na diskubriyahan, dugo o glawas. Gindulmanon gid ay natawo diri sa Gindulman, abag ginikanan Gindulmanon. Ang atong kandidato pagka-vice mayor sa Gindulman, Bohol, si Ma'am Elsa Ili Lim. Maadjong buntag. Vice. Buntag mo diha, Sir Fred. O mayong buntag usab sa mga tigpaminaw o naglantaw aning imong live na Facebook. Mayong buntag aning tanan. Okay, unahaw na ako kay Mameli. Tubag sa mga pangutana nga kinsa man si Elsa Lim. Ito siya masayon. Ako si Elsa Lim nga natawo diri sa Tabahan Gindulman o gibunyagan sad ko diri sa atong simbahan diri sa Tabahan. Ang akong ginikanan si Jose Lim o si Gloria Olivar Bunak. Ang akong apuhan ang insect diri sa Gindulman. Onya sa side sa akong inahan si Mimang Pelenyo Olivar Bunak. Nga kay balo ko ingon siya sa una nga ang mga Pelenyo gagikan o kambarong nga diha sa Kanhaway. Ang ato karon nga panaguban hinatunta na mapambit nimo sa atong mga iksong idulmanon ang imong katuyuan karon nga tinglan sa gid ka sa eleksyon karon unya matud pa nila kusog kaayo ang kaatbang real talk ang katawhan man ang magbot. So, ipaambit ko no sa mga katawhang idulmanon kung sa ang imong katuyuan o mga panlantaw alang sa lungsod. Ako nga klasis pagkatao, dili mi politiko, kauban sa akong paris karon nga namin nagpuyo diha sa Kabantian. Ang ako lang tuyo diri sa una is mamuyo diri sa Gindulman nga hapsay. Pero dili man sa ingon nga maingon ka og hapsay ra ang imong pagpuyo kay bilang usa ka Gindulmanon magpakabana pug ka sa imong lungsod nga imong gipuy-an. Nakita nako nga murag dili na wala na nagkadimao ang atong panggobyerno diri sa lungsod Gindulman. Na isa pod diha koy dakong kabalaka tungod kay nagsugod ni ang istorya kay kini gimugna didto sa Kandihay. Dili man nato di man na malikayan nga istorya nga ako gagikan pod og Kandihay. Bisan diri ang akong ginikanan nagpuyo sa Gindulman, natawo ko diri sa Gindulman, pero tungod kay sa akong pagkabata namalhin na akong ginikanan dito sa Kandihay. So naapod mi mga higala dito sa Kandihay. So kadtong istorya nga nahitabo na adtong May 2022 nga election, kining akong kaatbang karon giplanuhan na nga mulansar siya og kagawad sa Kandihay. Paghuman sa eleksyon ni daog. Pagdaog
Wala ko kabalog unsay rason pero akong gituki tungod kay dihay nahitabo nga nakasala siya sa mayor sa Kandihay. Mao nang isa ka rason nga ni-resign siya pagkakagawad sa lungsod. Pag human og resign, dito na formulate ang plano nga sudlon niya ang gindulman. Tungod kay ang nagsuporta kaniya ang mga tutor nga iyang mga agalon. Nganong naagalon siya sa mga tutor. Sukad na himong congressman ang tutor. Siya na ang tagaan og katungod nga mahimong bagman sa congressman. Ang bot ipasabot ining bagman kay ingon sila kuno sa akong rally didto sa Biabas. Badman. Lahi baya ang badman kung ato na siyang ikumpara sa bagman. Ang bagman, sudlan nagkwarta ba nga bag? Mo nang bagman. Tungod kay siya man ang gitagaan sa congressman nga maoy muhawid sa proyekto sa 3rd District. Unya, siya na ang duulon sa mga kontraktor sa 3rd District nga mangayog project. So pagpangayog project, didto na nahibalaan nga 30% ang cut sa congressman. Nganong 30%? Nganong nakahibaw ko nga 30%? Kay tungod, akong pares karon, kay ako naman ang gisaysay sa akong mga rally nga ako, annulled ko. Decision sa korte nga kami sa ahong ex-husband, nagkabulag mi, pinaagi sa annulment. So pagdagan sa panahon, tungod lagi kay makakita maputag inspirasyon sa kinabuhi. Morning na karon ang ahong pares nga si Jeffrey te. Kabalo ko nga iyang pamilya usapod ni nga maapektuhan diri sa akong mga ipanulti sa katawhan diri sa Gindulman. Tungod kay kining mga tutor kanang gipang sulti ni Attorney Macdo Casañares nga naay barko ang sakyanan daghan. Kana nahibalaan na tanan sa taga Kandihay ang mga sakyanan nga daghan na ay dagkong bay. Ang pinaka nga naadyo ko'y personal knowledge is ang barge. Ang barge is mo na sakyanan sa graba o bunbon nga gagikan sa mga lain-laing lugar sama sa Albay, sama sa Surigao, sa Leyte. Unya kana nga barko ug unsay sobraan na kay ginegosyo man para sa mga construction diri sa atong 3rd District. Naasad sila yarda sa Kandihay nga unsay sobra didto ibutang kay ang mga kontraktor didto sad pakuhaon og materials. Nahugod na nga sila ang congressman, sila ang mag-project, sila tanan, murag all-in na alay mga dami. So kining barkuha, nasulod sa kompanya, sa akong pares karon, sa iyang ginikanan, dili mismo niya. Kay kaming duha, na amin namuyo sa kabantian, pobre raman me. Sama sa gisulti sa akong kaatbang, nilansar ko, kuno, wa siya mahadlok kay tungod, di kuno ko popular. Mao gani dihapod nagsugod nga, ako pong murabag nagpasalamat po ko niya nga sa iyang pag-ingon nga dili ko popular. Nireklamo na po siya karon kaya gaho ko nung tarpaulin perting daghana. Nalukop ko no left and right, right, left. Sobra ko no kadaghan. Kanang moingon ko ba nga, Mr. So-and-so, maora ni ang tubag sa imong gisulti nga di ko popular. Unsaon pagkaybaw sa taga Gindulman? Kung naaday kay kaatbang, kung dili po ko magpabalo sa akong kagalingon, nga ni kandidato ko pagka-vice mayor diri sa atong lungsod. Maunang, niingon siya, daghan daw kog tarpulin. Pasalamat ko niya kay iya kong giingnag di ko popular. Ikaduha, ingon siya, wakoy kwarta. Bisan ang iyang agalon nga si Tuper Tutor, ako musulti ko, kay ba ko live ni. Pero imo nang gisulti sa Tenisan, sa Kandihay. Ili, galansar-lansar o vice mayor, naday na kwarta. O, magpranggahan na itaper. Ngano day ikaw? Naday pug kay kwarta. Kailaman minimo og kinsa pud mo sa Kandihay. Kaila pud ka o kinsa pud mi sa Kandihay. Pobre bitaw me. Pero ikaw, nganong ingana naman ka makaminos sa mga tao. Gabutang pa jud kag tao diri sa Gindulman. Nga amoy himuon imong bisin mayor para mahimong mayor. Para unsa? Kung manaog mo, maogi hapon ang mahitabo, kontrolon ninyo ang mga tao diri sa Gindulman. Ayaw. Kay dili tanang taga Gindulman magpailob
sa inyong pagkaminos o unsa pa nang nasa inyong hunahuna. May nga bitaw mo, why daotay? Wala man ko nanaot. Nisulti ra man ko tinuod. Nga kining inyong plano karon, dil ini kay karon pa. Adto pa ning May 2022, pag humag eleksyon. Pagkasa sa imong tao, kining imong bagman, imong giparesign. Pero, nagplano mo sudlon ang Biyabas, kay maora na nga lugar, nga pwede siya makasud. Pero unsay nahitabo didto sa Biyabas? Paayo-ayo pa siya o istorya sa mga tribo didto kay iyang mga kaparintihan. Unya karon wa in taon magdahom ang mga tribo nga naaday laing plano. Abi nila nakihimamat ra kay ingon ang mga tribo 65 years na nga wa kaadto ang ilang pamilya diha sa Biyabas. Unya ni kalit lang mo og tunga. Kining ahong kaatbang karon. Nya pagkasunod mga inadlaw or semana ba gadala na og bakho. Ni kalit lang pili-pili og asa siya nga lugar, asa nga yuta ang iyang bakhoon. Gibakho nga way pagkonsulta sa chieftain sa tribo o sa council sa tribo iskaya. Mao nang karon panahon na ang kahiubos o kasakit nga gibati sa mga tribo didto sa Biyabas tungod kay ang way respeto o way batasan nga mukalit lang og pangbakho para naa siya ibasihan sa residency. Once mo file manggutag candidacy, kinahanglan tag residency at least 6 months. So, iyan ang gihimo. Na karon nahitabo na. Kay pag master plan ana sa Kandihay, 2022 nahimo siya nung kagawad lungsod ni resign. Sudlon ang Biyabas, mahimo siyang barangay captain. Inig humag barangay captain, inig local election, mo file pud na og vice mayor. So katong amigo na ho nga nihunghong na ho atong 2022 wa pa jud kumutuo ato niya. Tungod kay niingon ko dili siguro na mahitabo. Tungod kay dili siguro pud mutugot ang mga gindulmanon nga siya lang ang mo lansar. Siguro na apay laing gindulmanon nga mo atbang. Pero mao bitong na ako diri karon kay nahitabo ang angay dili mahitabo. Tungod kay wa joy laing ni atbang. Kadtong panahon nga gasigi na kog pangutana og nabay ni atbang wa gyud. Mo na mayon ko sa mga rally nga siya ra kay gusto sa mga tutor sa kasayon lang nga mahimo sad siyang mayor. Kay ngano? Si Mayor Ben Balo sa atong kahibaw, kita tanan mga taga Gindulmanon ug pipila man lang ang wa kahibaw, naabayay kaso atong mayor. Mayor Ben, wa ko'y personal nga kasuko nimo. Kundi gasulti lang ko ug unsay tinuod sa atong lungsod. Kay mag-unsa man ko, kay og puro ni bakak ahong gipangsulti. Pwede man og dili pug ko mo at lansar kandidato pagka-vice mayor. Kay kontento na pug ko sa akong kinabuhi nga ordinaryo nga pagkatao. Pero kay mao man ni ang tinuod. Vulnerable ang Gindulman nga sudlon. Tungod kay ikaw Mayor Ben na kay kaso. Once nga mugawas ang desisyon, okay lang na kundi kung sa positive na side, kung negative. So, kung kining ang taga-Kandihay, mo'y atong mapili nga pagka-vice mayor, automatic siya ang mahimong mayor. Mao nang gipili ang Gindulman tungod kay mas vulnerable sayon sudlon nila. Unya ato mang nahibaw-an nga kining akong kaatbang karon tao sa mga tutor. So, unsa may tabo sa Gindulman kon tao siya ni tutor. Sa iyang paglansar lang daan karon, tutor ang gabuot nga mulansar siya diri. Kay sa iyang ambisyon dito sa Kandihay, dili jud na mahitabo nga mamayor siya or mulansar siya vice mayor. Tungod kay ang mga Kandihay nun, gusto ang serbisyo pod sa mayor nila diha karon. Na lisod sudlon ang Kandihay mo nang diri sa Gindulman kay sayon. Tungod sa suporta sa congressman, sa mga tutor, maonang sayon siya kaayo nga nakasulod diri sa atong lungsod. Na karon, mingon mo bakak. Kinsa may laing tao nga ni parang, kinsa may laing ni atbang nga mudagan pagka-vice mayor. Di ba wa? Kay kun wa ko diri karon. Kinsa day automatic natong vice mayor diri sa Gindulman karon nga 2025. Di ba ang taga Kandihay? Mao na nga moingon ko nga giplanuhan na ni kadaan kay ang Gindulman
mo'y pinakasayon sudlan. Unya ang mahitabo na sad, ug unsay gibatis taga kandihay sa una, sa ilawom sa administrasyon ni tutor, kanang mga hulga-hulga, wadaan kag trabaho, adumtan ka, kay bao mo nga nung ingani ko manulti, tungod kay diha ko'y trabahante, nga unta dako siya katabang sa hospital, sa Kandihay Community Hospital. Iyang gitangtang. Kay tungod ko no, mubutar ni Aris Aumentado. Unsa man nga klases rason. Nga ang tao, mabitaw na election, kay naay kagawasan mo pili. Dili na lang na matawag nga election, kung isara kabuok atong butaran. May election, tungod kay mo pili ta, o kinsang naa sa atong dughan. Pero unsay nahitabo karon? Dumtanay, lista tong dili ila, hakutanay, pursahanay, nganong pugson man. Ngano di ay og mga panyata sa unsa ray gugma sa tao. Kay mas maayo nang manerbisyo ta nga pinaagi sa gugma sa katawhan. Dili nga pinaagi nga gipugos ra ta. Mo nang niabot karong panahon na nga naa na siguro ko nga mupahibaw sa katawhan nga sakto na. Sakto na nang magsigi na ta og sunod-sunod sa ilang mga mando nga dili man pud sa kaayuhan sa atong lungsod. Kay bisan sa ilang pagperma sa impeachment ni VP Sara, ila tong kaugalingong panghunahuna. Gihunahuna ba nila ang katawhan? Wala. Kay tungod sa ilarang personal nga interest. Unya karon, ako wakoy kontra personal sa congressman. Dili unta ko mohilabot sa congressman. Tungod kay iyan ning trabaho. Ako sa ordinaryo na pagkatao, di ko manghilabot og mga politiko, pero og mga politiko nga nilapas na pod sa ilang serbisyo, dili pod pwede nga dili ko mutingog. Tungod kay ngano man nga niabot sa punto pagpirma niya sa impeachment ni VP Sara. Kitang taga-Gindulman, gikwintahan man tagmaayo nga kuno kun mga matay na ang mga taos Gindulman, mga sakit, asa kuno mudong magsigig panuktok sa mga sa mayor, sa gobernador, sa congressman. Asa day dapat manuktok sa among silingan nga labaw pong gakalisod-lisod. Mao bitaw naa mo sa serbisyo. Kay kamo ang muhatag namo og alalay labi na to sa mga tao nga in town sa ilang panginabuhi luoy gihapon. Nganong ingana man kakasayon, musulti, nga mangwinta ka, nga kanang kwarta nga imong gihawiran, dili man na imong personal nga kwarta. Kwarta na sa hinaguan sa mga katawhan, nga gibayad sa gobyerno, kay tungod na ay bayaronon nga buhis. Klaro na, nga ang kwarta sa gobyerno, gagikan na sa buhis sa katawhan. Lifeblood ang tax. Maunay naghahatag og kinabuhi sa gobyerno, maunang makasuporta sa katawhan. Pero unsay imong gibuhat? Maunang bisan wa ta koy personal nga kuan sa congressman, pero sa iyang pagpangwinta, labi na sa kong Gindulman. Kay iya jud tong gisulti kamong taga Gindulman. Isa ko nga nasakitan sa iyang gisulti nga Gindulman. Kay tungod ako Gindulmanon. Maunang saong kahiubos, pwede ko moingon nga hawa sa imong serbisyo kung dili ka makahimo sa pagtabang sa katawan dire sa Gindulman. Okay, so mga higala ko ninyong namatigdan. Down to earth, no? Huwag lipod-lipod ang mga ipamulong, ipaambit ka na ito ng mga Gindulmanon. So, una-una pa lang ni mga higala. Salamat kayo. Pagtanaw ka na ito, ang dakong respeto ka na ito mga Gindulmanon, bisag iyang kaugalingong kinabuhi, huwag niya itago ang iyang sitwasyon sa iyang kinabuhi karon. So, sa atong pagpadayon, karon taon-taon, napadagan pataas pa niya atong oras, ako manggihangyo si Vice Mayor Eli na makiguban ka na ito, mo break tag ka diyo, no? Kay doon na pa tayo jingle dira, no? So, atong paminaw, makapahuway ka diyo si Vice Mayor Eli, and then, pagbalik na to, I'm sure, di mo balibad, di mo atras ang atong Vice Mayor, doon ay mga pangutana, punin diri sa atong hotline, no? Ato ning pangutana, gikan sa atong mga tigpaminaw,
Unya tanaw lang nato kung dili po nato pugso no ug mutubag ba si Vice Mayor Eli ani after sa atong break no sa atong pagbalik. Okay, atong paminawan kining jingle ni Vice Mayor Eli Lim. Sa bunaklim, sa dindon mang magserbisyo para sa katohon magnandong ang tinuod. Ang iyang kasing-kasing tinuod o buo sa kaayuhan sa tanan. Siya magbarog magpadayon. Baro para sa gindulman, sa tinut-anay na serbisyo, sa transparency sa gobyerno, wala'y tinago. Kadya sa mga ordinansa, magtanaw sa hustisya, para sa tanan wala'y serbisyo nga klaro o pinuod. Si Maxima Pelenyo o Laiva at sa tanan, gikan sa pamilya nga puno sa gugma. Si Gloria Bunaklim naningkamot sa tanang oras para sa kaayuhan sa atong lungsod. Wala kapungan, baro para sa gindulman, sa tinut-anay na serbisyo, sa transparency sa gobyerno, wala'y tinago. Gadya sa mga ordinansa, matanaw sa hustisya, para sa tanan wala'y pili, serbisyo na klaro o tinuod. Sa katohanan ng inahanglan, siya andam magserbisyo, wala'y pinili ang tanan apil sa plano, sa kamatuoran. Magtindog, magpuyo sa kalinaw, ang serbisyo nga wala'y labot para sa tanan. Baro para sa gindulman, sa tinut-anay na serbisyo, sa transparency sa gobyerno, wala'y tinago. Kadya sa mga ordinansa, magtanaw sa hustisya, para sa tanan wala'y pili, serbisyo na klaro o pinuod. Sa katohan nga na nanginahanglan, siya andam magserbisyo, wala'y pinili ang tanan apil sa plano, sa kamatuoran. Magtindog, magpuyo sa kalinaw, ang serbisyo nga wala'y labot para sa tanan. Baro para sa gindulman, sa tinut-anay na serbisyo, sa transparency sa gobyerno, wala'y tinago. Kadya sa mga ordinansa, magtanaw sa hustisya, para sa tanan wala'y pili, serbisyo na klaro o pinuod. Magsilbi o magbarog para sa gindulman, alang sa katohan, sa serbisyo nga wala'y kapakyasan. Sama sa adlaw, magdanag sa kadagatan. Sa bunaklim, sa dindon mang magserbisyo, para sa Okay, katohon balik kita sa itong panaguban. Si umabot Vice Mayor Eli Lim. Sa itong pagpadayon karon, nanangid man tadaan, doon ay mga pangutan na diri nga ato paningkamutan kung makakuha ba tag tubag nga ani. So I'm sure kita man ninyo no? Palaban ang atong ang atong Vice Mayor. So di ko ni magdumili pagtubag. So okay ba Vice, yun yung mga pangutana gikan sa atong mga listeners? Basta di lang personal nga mga pangutana. Mga edad, birthday, basta dili lang na. Wala mo tidon. Ma-birthday. Okay. So, unang pangutana. Katong naminaw na to karon no, as usual, ang atong hotline sa atong text klamo 0905 142 8720 no. So ipadala lang ninyo labong kauban na to karon si Vice Mayor Eli Lim unya ato lang siya tagaan po kay gayunan kung tubagon ba niya o dili. So unang pangutana Vice, ang imong ba na karon usa ka kontraktor. Uy. Kompleto impormasyon ato mga listeners, no?
Gipriti. Unsa kaha ang may tabo kung ikaw ma-vice mayor, ma-corner ba ang tanang proyekto sa lungsod? Ipasabot na, doon na ba interes ang atong bana nga kontraktor kung panangit makalingkod ka sa lungsod, ma-corner ba kuno ang mga proyekto sa lungsod? Ingani ang istorya. Mao ni ang tinuod jud. Kay magunsa man ta diri Sir Fred kon puro ra bakak ang atong isulti diri. Okay. Ang ahong Paris karon kay ako nakalimot di kog ingon ganina nga annulled ko. Si Jeffrey nga ahong Paris pod na siya annulment pending karon. Dili pa ni siya bana nako. Paris pa kay di pa man mi pwede makasal. Okay. Okay. Karon wa na siya ilang kumpanya. Pero magtabang-tabang gihapon. Sukad-sukad kining ilang kumpanya, wa pod ni manghilabot o gindulman. Kay tagbilaran ra ni sila. Tungod kay supplier sila og mga ready-mix cement, naa sila mga hotels, naa sila kanang stockyard, gabaligya ni sila. Sa actually, kaila ko sa amahanan si Apaw. Siya mismo, bisa naa mi diri sa gindulman na muyo. Unsa ra iyang hilig? Manok ra. Kung mo appeal man siya og negosyo, sa manok ra jud. Kay mao iyang hilig. Pero mingon kag mag-construction mi, sa pagkakaron, wa mi sa construction. Ang amo ra is, nagpaabang rami og mga heavy equipment. Equipment, rental, no? Rental. Pero wa pod na diri sa gindulman. Tuwa pod na butang sa laing lungsod. Kay gapaabang raman mi. Wa mi mangontrata. Ang iyang pamilya, kung mangontrata man, dili mi kabalo og unsa. Pero siya tungod kay anak sa tag-iya, nakaibalo siya og kinsay nisod sa ilang kompanya. Mao nang karon bitaw niingon siya, panahon na kay dili siya gusto nga kining gindulman malingla ang katawhan. Kay tungod ang mulingkod, kung gusto ang vice mayor nga nilansar karon nga ahong kaatbang, gusto mamahimong mayor natural. Kanang pangutanaha, mo'y dapat tubagon niya. Okay, mao gininin dito sumpay na to karon. Punpon kung buligan tas katawang idulmanon, ato mang nakita atong nabati nga dili gyud ka pabor ng mga self-vested interest. Labi na kung makalingkod na sa munisipyo kana among gisaluduhan. Salamat kaayo ana Vice Mayor Eli. Karon kung pohon makalingkod ka unsay mga pamaagi pinaagi sa konseho nga imong panguluhan nga masumpo kaning mga mo interest lagi pod nga naglingkod na sa munisipyo, mo interest pod sa mga proyekto unsa pagsumpo ana. Ingani ni. Kung buligan ninyong mga katawhan sa gindulman o sa kahitasan nga ako ang mahimong bisi mayor. Ang bisi mayor manggod is nahibawta nga tambay lang na siya kung wala ang mayor. Isa na mahimo siyang head executive kung wala ang mayor. Pero kung na ang mayor, natural, presiding officer ang vice mayor. Siya ang magdumas sa mga kagawad sa lungsod. Karon para matap na ang mga korupsyon. Maobitaw na ako diri kay gusto ko mutuki unsa nga mga ordinansa nga ipangpasa sa atong mga kagawad. Ug kanang mga ordinansa kinahanglanon ba jud sa katawhan? Mao ba jud pinaka maoy makapalipay, makapasulbad sa atong lungsod nga kitang tanan mag-uban sa progresibo sa atong lungsod gindulman. Kay og ako ang mabisi mayor. 5 ka adlaw ang isa ka semana sa trabaho. 1 ka adlaw ang sesyon. Ang 4 ka adlaw, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, mao nay ahong gisaad nga musud kus kada barangay, Sir Fred. Kay tungod kada sud nimo sa barangay. Example lang nato ni Barangay Tabahan. Sudlon na ho ang Barangay Tabahan, maadto mi sa barangay kapitan og ang kagawad nga na-assign ani nga barangay among ipatawag ang katawhan para nga magtapok mag-meeting. Sa dihang meeting didto nimo madunggan ang tingog sa katawhan sa barangay. Og unsay dapat unsay gikinahanglan sa katawhan ining barangaya. Kay kung ako ra mismo maghimo-himo kog ahong mauni ang gusto, pero dili di ay mao gikinahanglan
sa barangay Tabahan, magunsa man ang ahong plano. Mo na ang ahong plano gagikan sa katawhan ug unsay yango anang barangaya mo'y aksyonan, mo'y solusyonan, ipadala sa SB ug ang SB mo'y mo balanse ug unsaon pagtabang kini nga barangay. Pag ganindot, no? Paminawan ang tingog sa katawan. Katawhan mo'y atong primerong serbisyoan. Vox Populi, Vox Dei. Sa Latin na mga higala, pasabutan na ang tingog sa katawan, tingog sa Dios. So salamat anang advokasya nimo Vice Mayor Eli nga kung puhon makalingkod ka sa Sangguniang Bayan ang tagaan gyud og dako nga tingog ang katawan. Very good. So nitong ora mohangyo ta pagbalik nga imong ipaambit sa katawang gindulmanon nga karon naminaw gid kanato karon. Ang uban pang-angay nimo nga ipahibalo nga wa sila masayod, angay nimong ipahibalo kanila labi na kay piniliay na sa Bayo 12. Salamat Sir Fred. Kini pod ingon lagi ang ahong kaatbang nga ako kuno sige ra og panaot. Sila kuno di kuno sila manaot. Ang aho rang gikasiguro sa tanang katawhan sa Gindulman. Kining ahong tanang istorya sa bisan asa ko nga barangay nga magrally, wa ko mga ambisyon nga manaot. Tungod kay wa ko'y dapat idaot sa tao. Kay kung personal, kung character assassination, kung personal nga pagkatao ra ang ahong istoryahan, maayo pa, wa na lang pug ko nilansar ani nga posisyon, Sir Fred. Tungod kay mas nibalanse ko nga gikinahanglan sa katawhan sa Gindulman nga mupili og saktong leader karong panahon na. Kay ingon sila magsigi kog panaot kay kuno musuod ko sa pamulitika sa Gindulman kay mangwarta. Kadto aho na nang gitubag nga layo sa tinuod tungod kay ang hilig sa ahong pares karon fighting cocks ra moadto ra sa mga bulangan na ako pod di manunta ko gusto pero mao may iyang hilig mao nay masunod kay kalipay pod na. Na karon kanang aho pong ipabalo nga kining pagkandidatura sa ahong kaatbang nga taga Kandihay. Bisan pag mayon sila ako kuno pod taga Kandihay pero ang ahong gugma naas Gindulman tungod kay natawo ko diri sa Gindulman nga nagpuyo pud ko karon sa Kabantian. Ingon sila nga pareho ra daw nga taga Kandihay dili tungod kay ang gugma ga diferensya nami kay angong kalaban karon tuwa sa Kandihay gapuyo ang nahitabo gani sa Biyabas karon nga siya ang kapitan ang mga katawhan moadto sa barangay lungsudaan sa Kandihay kay tuwa siya didto ga opisina didto magpapirma ang mga Biyabas nun ug unsay mga kinahanglanon nila clearance, permit, or unsa man na, electronic na ang papel nga ihatag tungod kay ang kapitan nga siya tuwa sa lungsudaan ga opisina. Tanang mga meetings, ug unsa man karon, labi na karon sa iyang pagkandidatura sa pagka-vice mayor diri sa atong lungsod, tuwa pod niya dada ang katawhan sa lungsudaan kung unsa may mga meeting nga mahitabo. Kita ba Gindulmanon? Nganong itugot man nato nga adto ta sa Kandihay? Mudong ko na atay mga kinanglanon para sa atong lungsod Gindulman. Dapat diri rata sa atong lungsod Gindulman. Naagani ta diri mao bitong giingon ta Gindulmanon ta tungod kay taga Gindulman ta. Nganong mutabok pa man tag Kandihay. Hangtod sa police clearance, nahibalaan ako nga ang mga katawhan nga nikuha og police clearance diri sa Gindulman, tuwa pod mudong sa Kandihay. Unsa man na nga kalaki nga ilang gihimo. Nganong dili man lang pod pwede nga maayo na og may way budget. Paningkamutan nga nang ara sa Gindulman ang katawhan. Nganong Kandihay man. Unsa may naas Kandihay. Kini bitaw pagkahitabo Sir Fred. Pagkawa sa atong Vice Mayor elect Dr. Fe Piesas. Kay tungod nawa siya kinsa day mo puli? Di ba ang first kagawad? Ang atong first kagawad si Sinfor Labastida. Musugot sa tungod diktar sa balaod nga ang mahimong vice mayor ang first kagawad. So mao tong
pagpanumpa ni First Kagawad Labastida nga nahimo na siyang vice mayor, pero kanus ata taga Gindulman nakakita sa hulagway sa tarpulin ni Vice Mayor Labastida nga gibutang dira sa munisipyo. Wala tungod kay kining ahong kaatbang karon nga taga Kandihay gimold na mismo sa iyang mga agalon nga mga tutor nga maoy himuong leader diri sa atong lungsod Gindulman. Mura ta gipang-hypnotize, ibutang ang hulagway na inigsigi na tog labay-labay aning kalsada nga naa ang hulagway sa tarpaulin. Mahitabo nga matuon na nato ang iyang hulagway nga ay o kaila de mi ana niya. Mao to ilang gibasihan nga popular kuno siya. Giunsa man nga klase nga pagka-popular nga ilad man. Moangay bata nga nahimutang popular tungod kay mangingilad ta. Kay bao ka kining akong kaatbang ingnon kanakog mangingilad ka tungod kay imong giilad si Mayor Ben Balo. Sa wa pay filing of candidacy, wa kay bao si Mayor Balo nga mulansar day ko kay ako pud mismo wa ko kabalo nga mo file day ko candidacy pagka vice mayor. Unsay nahitabo adto? Naguba ang imong bako. Pagkaguba sa imong bako, personal nimo nga bako, nitawag ka ni Jeffrey Te. Kay tungod siya, kay bao ka, nga naay kompanya didto sa Tagbilaran, nga naa sila'y mekaniko. Imong gipaayo ang imong bako. Bawal unta na sa ilang kompanya magpagawa sa iyang mekaniko. Pero tungod kay naa na sa Gindulman Gapuyo, pares pa mi, nga ang ako, ang ahong igsuon nga tuas Amerika, Balo, nga ang iyang bana igagaw og tagsa ni Mayor Ben Balo. Isa po nasgi konsiderar sa ang Paris nga tagaag pabor si Mayor Ben Balo nga ang ilang mekaniko sa Tagbilaran iyang parion sa kasbo. Mao tong giayo ang iyang bako. Didto nakita nga naay guba. Pagkakita nga mauni gipresyuhan nga mauning pisa tag 220,000 niingon si Mayor Ben mahal di ay. Pero wa man tay mahimo kay mao man kuno nay presyo. Karon dito siya nanawag sa iyang kapartido. Kani karon ganilan sa vice mayor nga uban sa ilang linyada. Nanawag siya nga maon ni nagubaong bako dire sa mekaniko ni 220,000. Niyon siya, unsa man na maon ni. Nay ingana 185,000. 185,000 kuno. Di niingon si Mayor Ben og sige, kay ug imo ikumparar og 220 ug 185, maka less jud ka sa 185. So karon, pag order niabot na, gitawag na pod ang mekaniko. Pag abre sa maong pisa unsay nahitabo? Surplus pero ang saad sa iyang amigo brand new. Pero pag abres mekaniko, surplus tayaon pa jud. Karon, para na lang jud nga wa na daghang istorya gitaod. Pagtaod, wa na jud hinuon mo andar ang bakho ni Mayor Ben. So unsa man na? Di na pangilad. Nganong gitagaan man nimo og surplus og tayaon nga imong gisulti brand new man. So unsa may buti mo ipasabot nga mo kandidato ka diri sa Gindulman nga gusto ka molingkod pagka vice mayor nga imo ra day pong ilad-ilaron ang mga katawhan. Mao bitaw nang ahaw kang gikalaban karon tun kay dili ko gusto nga kaming katawhan diri sa Gindulman imong pangilaron. Wa nay panahon nga mangilad ka namo kay tungod nakabalome og ako mismo magpahibaw sa Gindulman nga mangingilad ka. Mao nang ayaw kasud diri sa Gindulman kung pangilad ra ang inyong ihatag nga serbisyo diri. Kaysa imo pa lang gikulugan nga partido nga mayor giilad na nimo. Unsa pa kaha kaming katawhan nga wa mi kalibutan og gaunsa na mo diha sa munisipyo. Mao nang kitang mga taga Gindulman hinaot unta nga makaamgo ta nga kini dili ni panaot. Kay kini naana ni sa ere. Naa makita ni bisan asa sa kalibutan. Pero ako ning gibarugan nga kini tanan akong gihistorya dili ni baka maoy ka matuuran. Okay. So, Higaya, ako, naminaw ko. Naminaw ko medyo, namugnaw ko dire. Bisag sa kainit sa panahon, namugnaw ko sa kanang yung lagi nato nga, way lipod-lipod yun. No? Down to earth. Depende na ninyo, mga Gindulmanon, o mga katawhan nga naminaw karon panahon sa eleksyon, mga magini. Musulod ka og politika, paabuta yun. Pangandam kay ang mga tanang tinaguan. Ang manggawas yun panahon sa campaign period. Kay katungod, no? Katungod usab sa katawan, nga masayod ang
tinuoray nga pagkatao sa kandidato. So atong saludoon si Vice Mayor Eli Lim ng Pangka Kanato. So again, hanyon tamo, no? Let us be kanabitang abli ang atong unahuna, no? Mo agree mo o dili, mo tuumog dili, inyo ng katungod. Ang ato lang ipasalamat diri nga doon natay kandidato nga bisan pa maingon wa siya ilhi diri sa Gindulman, apan ang iyang gugma kanato ang lukso ng kanyang dugo, matod pa nagpabilin, mipatigbabaw o nakiga bugno karon siya. Nining matod pa mga ilado na o mga kwartahan na kandidato. So, atong tagaan sa kahigayonan, kamo mga ako mismo mangyo, no? Tibang-tibangan ninyo. Tibang-tibangan ninyo kung asa gyud ang kabuluhanan nga atong maangkon kita mga lungsuranong Gindulmanon. So ning tumora again atong balikon, atong paminawan pagbalik si Vice Mayor Eli Lim kalabot aning matud pa Gindulmanon batok kandihaynon. Unsa ang implication ani sa atong lungsod, Vice? Sa imong tanawan ang Gindulmanon mo barog ba or mutugyan na lang sa mga tao nga tagalaing lungsod? Sa akong nakita sa mga akong rally-rally, Sir Fred, marag ang mga katawhan nahimasmasan nga ang Gindulman para jud sa Gindulmanon. Dili pwede nga wala man problema, Sir Fred. Kung bisan taga-bisa ug nakapuyo na diri sa Gindulman, kagikan kintay siya Manila, na dugay na siya nagpuyo diri sa Gindulman. Kun ang tuyo ug tinguha sa pagkandidato nga mo serbisyo diri sa atong lungsod, maayo. Wa man nay problema. Pero ang problema diri karon kay tungod kay taga-Kandihay dili man mismo nga miog Kandihay ra, kundi ang gapaluyo sa tao nga taga-Kandihay. Mao ang mga tutor o congressman tutor. Mao nay gapaluyo niya tungod kay siya ang bagman sa congressman. Mao nang hatagan siya og pabor nga mo'y pahalipay kintahay sa maong mga tutor. Mao nang naa siya diri karon gipakandidato sa Gindulman tungod kay ang ato laging panggobyerno sa Gindulman sayon sudlon. Okay, salamat nga na Vice Mayor. Dapay laing usa aton ni tagagi gayon, no? Pangutana gyapon nga giagi sa atong hotline, no? Ako balikon, no? Tanan akong gidapit pagpadala mo sa inyong mga hunahuna, mga pangutana aron ato nga ipasupot nga ri kang Vice Mayor Eli Lim. Okay. Kung ma-Vice Mayor si Eli Lim, di baka ni magsunod-sunod lang sa mayor. Di ba kuno ka ang Vice Mayor magsunod-sunod lang sa mayor? Okay. Okay, salamat sa pangutana. Og lami jud nga pa adili day lami kay di man pagkaon, no? Nindot nga pangutana. Kung kinsa manilang duha ang mahimong mayor, Maben Baloman or Sinfor Labastida, Okay. musuporta ko sa ilang programa. Pero kon dili ikaayo sa katawhan, ako ang numero uno nga kontra nila. Okay, very good. Okay. So, nadangog niya. Oy. Ako na, pohon-pohon lang, no? Ang ato lang diri is, usag yung magkaayo sa atong lungsod. So, dili ni mahitabo na. Ako, Gindulmanon ko, prangka lang po ko ninyo, na ang konseho, karon panahon na, murag stamping pad, magasunod-sunod, nagpasalamat lang punta nga ang atong Vice Mayor incumbent, Sinfor Labastida, na agyo kay gayunan, nga musupak pod, pero malagi na gingon. Madala sa ganang gingon og majority rule
So, ato nang gikalipay po, no? Kung makakita ta o sa ka-Vice Mayor, nga dili mahimong tuta or sunod-sunod stamping pad lang sa mayor. Ato nang giampo. Ato na nga ipangaliyas kay ta. Napidugan si Vice Mayor Eli. Sige. Inganira ang mahitabo. Kung dito sa ibabaw, dili magkasinabot ang mga kagawad, ang mayor, kay tungod na sila ilang kagulingong mga interest, kay mao na nagkahitabo karon nga umingog yes, yes na tanan, muingog no, no na tanan. Unsa ang akong buhaton, Sir Fred? Moadto ko sa mga katawhan, musumbong ko nga mauna ni nahitabo dito sa atong munisipyo nga naanay mga pangilad, pangilkil ang nahitabo. Kay ang aho jong gusto mahitabos gindulman nga mo asinso ang atong lungsod, pinaagi nga way korupsyon. Mao nang naa na po magplano-plano nga sa ilang kaugalingong interest nga naay magtuok sa mayor, na ay mukpugong ug unsay kinang mga buhaton ug dili para sa gindulman, dili jud naho na itugod kay adto kus katawhan mo sumbong nga sila mao gihapon ang hinbinuhatan nga sila ay gusto mo dominar sa atong lungsod. Okay, ha? So kamo diyan manginaw na. Kana mga kurakot kana mga nagpahipi diha nga mga balibog kamot. Ha? Bantan na bandam. Tapos, ang maligayang araw, kung pohon, kamo diha, nga nagpahimulos sa munisipyo. Kung makalingkod si Vice Mayor Eli Lim, tapos ang inyong maligayang araw. Okay. Vice Mayor, ang atong, we have 20 minutes, no? Ako naibalaan na doon na tayo gisuportaan nga party list, no? Can you share with us about the Salamat, Sir Fred. Kini nga party list, PPP. Ang buti pasabot, Pwersa ng Pilipinong Pandagat. Kini nga party list, gimugna mismo sa mga Duterte. Gihimo ni Sara Duterte, ni Baste Duterte, ni Paulo Duterte, o ni ex-president Rodrigo Duterte. Kay para ni siya ikatabang sa mga fisher folks, mga mananagat, kay tungod daghan sab silag problema parte sa ilang sitwasyon, pareho anang naay rescue, naay nahitabuan nga mga mananagat sa laod, why mga funding in town ning mga organization natong dili sa mga mangingisda, unya ang pagkontrolar siguro pod kay kining second nominee aning PPP party list, first cousin pod sa akong pares nga si Jeffrey. Mao nang sayon siya maduulan og unsay atong mga kinahanglanon diri sa gindulman, labi na kay naata sa coastal nga daghan tag mga mananagat diri sa atong lungsod. Okay, so PPP, na? Unsa ning sabutan ng PPP, Vice? Pwersa ng Pilipinong Pandagat. Okay, so Nga ang second nominee, sir, nga igagaw ni Jeffrey Te, nga si Brian Lim, nga usapod ka lumad nga Boholano, kay natawo siya sa Balilihan, Bohol. Pero karon tuwa na siya sa Davao, Gapuyo. okay, so dool-dool ta ani. Dool ta sa kusina, ha? Ay ato na i-acknowledge kauban nato ang umabot ng kapitan sa Barangay Trinidad Gindulman. Si Mr. Erling Morelio. Ha? Oy, Disibre na oy. Oy, mga barangay. Di na malalis. Di na ma-postpone. Elections will be held on December 5, 2025. Wa na'y makababag nga na. So magtanaw-tanaw na mo kisay may materialis diha sa inyong mga barangay. Okay, so nito na, Vice. Ako nga kahatag nimo kay gayon, ha. I hope, no, napakapila ka minuto. Daghang pag mga lakaw si Vice Mayor Eli karon, ato lang ining gipugnan para makiguban nato. Ang imong mensahe, pabilin-bilin nga mensahe sa atong mga iksyon, particularly Gindulmanon, aron makahatag kita giya kanila sa pagpili unang-una pagka vice mayor ngayon mong gitanyag, probably sa pagka-mayor
And then of course, sa atong party list kay nindot kayo ni. Ang PPP is number 2. Uy! Si Vice Mayor Eli Linis, number 2. Uy! Magpili ng Mayor. Sir Elmi. Number number 2. Kay number 1 ko. Okay, Vice Mayor Eli, your message to our fellow Gindulmanos. Sa tanan akong mga kaigsuunan na Gindulmanon, ihangyo ko, tutok ko sa inyong mga kasing-kasing, nga atong hunahunaon, karong panahon nga naatay panahon, nga muingon nga mupili sa insaktong leader, nga atong ibutang karon sa atong panggoberno. Kay, og dili nato abalansihon sa pagkakaroon og unsay sitwasyon sa atong lungsod, mahitabo gihapon nga kitang katawhan ang gihapon magantos sa maong dili pagsaktong pangalagad ang pagpadagan sa atong lungsod Gindulman. Mao na ang inyong boto kanako dili na siya boto personal nga diri na kundi ang boto ninyo ni Lim maunay boto para sa proteksyon sa Gindulman. Nga ang Gindulman, dili na mahawakan og mga politiko nga maoy magdiktar-diktar og unsay buhaton sa maong lungsod. Kay kitang Gindulman, libre ta maghuna-huna og moplano og unsay kaayuhan sa atong lungsod. Kay silang mga tagalaing lungsod, adto po ng ilang plano sa ilang lungsod. Kay ang atong lungsod, lahi pod ang atong padungan. Kay gusto nato nga mahimong progresibo ang atong Gindulman. Dili na ta mutugot nga sama gihapon mura na ta diri og barko, gasakay tag barko nga gatakilid na tungod kay daghang buslot. Para way buslot og dili mahitabo nga mabuslot ang atong barko nga sakyan, mamili ta og leader nga sakto ang panghunahuna nga para sa katawhan. Hinaot nga puhon sa Mayo 12, iboto nato Lim para Vice Mayor, para ni sa Gindulman. O ang number 2 sa party list, PPP, Pwersa ng Pilipinong Pandagat, nga minugna mismo sa Duterte. Kini kang Tatay Diggs nga party list. Daghang salamat. Hi, salamat, Vice Mayor Eli Linis. So, ning tungora mga higala, ato nang pasalamatan dyan, atong gipabot mo hangyo pud tingalita nga sa suldi gayon ato gyapon sa makauban aron atong mabati ug unsay mga angay pa natong masayran alang sa pinilian sa Mayo 12, 2025. Congratulations, good work, keep it up, Vice Mayor Eli. Salamat Sir Fred, salamat sa higala. Sa Bulacan, sa Gindulman magservisyo para sa katawan magnatong ng tinuo. Ang iyang kasikasin, buo sa kaayuan sa tanay, siya magbarog magpadayon. Baro para sa Gindulman, sa tinunanay na servisyo, transparente sa gobyerno, wala'y tinato. Grabe sa mga ordinansa, magnanaw sa justisya, para sa tanang wala'y pili. Servisyo na klaro, kung tinuod, si Mapelenyo, wala'y bansa tanan. Ikan sa pamilya na puno sa guma, ikaw yung naging nangikawag sa tanang oras. Para sa kaayuhan sa atong lungsod, wala kapungan, baro para sa Gindulman, tinunanay na servisyo, sa transparency sa gobyerno, wala'y tinago. Gaya sa mga ordinansa, magtanaw sa justisya, para sa tanan wala'y pili. Servisyo na klaro, o tinuod, sa katotohanan ng hinahanglan, siya lang magservisyo, wala'y pinili ang tanan, ang inisanglan, sa kamatutunan. Magtindog, magpuyo sa kalinaw, ang servisyo na wala'y labot. Para sa baro para sa Gindulman,
mga kamatuoran. Magtindog, magpuyo sa kalinaw, ang servisyo nga walay labot. Para sa tanan, para sa higulman, di alay na servisyo.